MX3 is my best investment. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kitang mga Zamboangueño, abtik banat para makabot ang pag-asenso. Sa daghang klaseng sakit, dapat tambal sad nga abtik pod. Rexidol Forte. Abtik banat, dili lang sa pamaol, hasta labad sa ulo, hilan o bugha. Rexidol Forte, abtik banat sa bat. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Fon, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Fon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fab Fon, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Fon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduiano, Senior alias Veritas. Okay, mao sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon. Ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gihapon atong pasiunang pagtimbaya, ano, sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa mao nga istasyon. Okay, atong pagyukbo sa gihapon, pagyukbo pagtahod sa atong amahan sa diocese, Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya, sama pananglit, no, sa ato yung Diocesan Bible Spiritual Director, Reverend Father Ramil Kurung, Reverend Father Ruin Roy Salvos, atong vicar diya sa Cathedral, o ang atong YouTuber nga pari, nga daghan kayo tang mga makatunan, no, sa iyang mga reflection, ha, sa iyang YouTube, no, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., o sa tanang mga kaparian nga dili na lang nato hinganlan ang mga pangalan kay agi sa kadaghan, dili pud ta ka memorya. Nasakop man sa maong diocese, no, Diocese of Dipolog, og bisan na wala masakop sa maong diocese. Sa atong pagyugbo kanilang tanan sa atong mga isip atong mga spiritual fathers nga gitalaga sa Dios. Okay, sa gyapon maayong adlaw sa Ginoo og atong pagyukbo, no, dili lang sa mga nahinganlan nato kundi kaninyo mga viewers tanan, mga Katoliko man o dili Katoliko, akong pagyukbo pagtahod kaninyo nga tanan. Okay. Now, padayon ta sa atong katong akong giingon ninyo ba nga wa nato pagitiwas nga topiko. Ngano nga ato ning hisgutan, atong i-remind ang matag usa tungod kay kinahanglan lang yun, no, tawag sa atong pagtuo nga matuki ang mga pagtulunan sa atong simbahan diin na ang uban niini wala masabti. Kay kung dili nato masabtan god, Mao man ay usa sa atong mahimong hinungdan ngano nga dili ta magpadayon sa atong pagkakatoliko. Ug nganong particular ta niini, tungod kay dili gyud nato mahimong mapadaplin ang mga pulong sa atong Ginoong Kristo sa Juan 17:11 pananglit, no, katong niingon siya, "Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa." Buot ipasabot, particular kaayo og panaghiusa ang atong Ginoong Kristo. Unya, kung tan-aw nato ron ang atong pagtuo, no, sa kalibutan, matawag ba nato og nagkausa ta? Di ba? Oh, wa gyud ta magkausa tungod kay dili man nagsama ang atong pagsabot. Dili man nagsama. Ang uban moingon nga kinahanglan biyaan ang Romano Katoliko kay nagtudlo kunog mga kasaypanan. O gani ako usapod unta sa maong mga mibiya kung wala pa mahayagi, no, wa pa mahatagi og kahayag. Nibiya na unta sa Simbahang Katoliko ang kining inyong ubos nga alagad, si Veritas. Unya, atong hinumduman sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod sa 19, nag-ingon si San Juan, magbantay kuno ta, no? Ingon siya, mga igsuon, gani ang word nga iyang gigamit, mga anak, denoting sa pagka amahan gyud ay ng anaa sa magmensahe sa pulong sa Dios, no? Sa 1 Juan 2:18, ako maning nahisgutan pud sa miagi nga ang iyang gitawag sa mga magtutuo, kauban niyang magtutuo, sa halip nga moingon siya brothers and sisters, ang iyang gigamit nga pulong, mga anak, denoting nga kana ding pastor sama niya, ministro sa Dios sama niya. Oh, pwede din nato nang ilhon nga father. Tungod kay si San Juan nigamit siya sa mga pulong mga anak. Ngadto referring sa mga magtutuo nga iyang gisuwatan. Iyang giingnan sa mao mga pulong. Ingon siya, mga anak. Dayon nag-ingon siya nga ang tinuod kuno nga sakop sa kingharian ni Kristo kadtong magpadayon. Magpadayon. Dili mubiya. Kana dili gyud ko makalimot ana. O I don't know kung ngano nga daghang kaayong mga mensahero aning Biblia nga dili kay nila tukion ng bersikulo, ha. No? Kanang 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod 19. Importante o kinahanglang matuki na kay ngano man naa diha ang mga anap na diha ang pipila pod ka timailhan nga magtug-an nato nga wala masayop ang Simbahang Katoliko. Ngano man, unang-una, ang iyang gitawag sa mga magtutuo nga iyang gisulatan, wala siya moingog brothers and sisters. Although, kung mao pa na iyang gitawag sa mga magtutuo, iyang gi-address, husto ra gihapon, di ba? Okay, mga igsuon man tang tanan. Pero ang iyang gigamit nga pulong diha, nag-ingon siya, mga anak. Oh. So, nagpasabot nga, kana ding iyang katungdanan, senior o father. Kay di ba, kanang amahan mo, ingon man yun na sa anak og mga anak. Although, ang iyang pagkaamahan diha, dili sabton nga anak niya sa unod tong mga tao nga iyang giingnan. Huh. Sama ra gihapon na sa giingon ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 15. Sa dihang niingon siya, "Ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita." Di ba? Ito pa spiritual father, kay ngano gud nga ang mga mensahero sa Dios tawgon natog mga spiritual father. Spiritual father gyud na sila tungod kay ang ilang gipakaon nato dili man mga butang material. Spiritual man, mga mensahe man mahitungod sa atong pagtuo sa Dios. Although, kung buot na hunaon, usa ra man gyud spiritual father, ang principal spiritual father, ang Amahang langit nun. Di ba? Oh. Pero ang Dios sa langit, magpili po siya mga tao nga mo represent niya dinhi sa pagpamulong. Sama ni Moises, ako naman yung gihisgutan sa miaging Domingo, di ba? Itong naghisgot ko, gidipinsahan ako ng pagtawag og father sa usa ka pari. No, nga kadto si Moses, dili man sa Dios. Pero nganong giingnan siya sa Dios, "Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon." Ano man? Dili man Dios sa kahimtang si Moises, pero nganong giingnan siya sa Dios, "Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon"? Simple ra na kung sabton. Tungod kay niadtong higayuna si Moises nagrepresent sa pagpadayag sa mga pulong sa Dios. Sa ato pa, nahimo sang spokesman sa Dios niadtong higayuna. Oh. Ingon ana, mao na nga ang atong pari diri, mga pari nato, mga apostol, dili man sila principal spiritual father kay Dios raman, pero mahimong tawgon nato sila spiritual father tungod kay nagrepresent sila sa Dios. Paras guna sa atong pamilya. Ngano man nga ang head of the family, tawgon man natog tatay. Di ba kanang tatay, parehas naman na. Kuan man na, ato man ang Binisaya, no? Kanang tatay, Binisaya nato na sa pulong amahan o father. Di ba? Nganong tawgon man natog tatay ang head sa pamilya? Nga kanang tatay o father, titulo man na sa Dios. Nganong tawgon natog father o tatay ang head of the family, kay kanang head of the family naghulagway na siya. Figure na siya sa pagkaamahan sa Dios. Kay moingon gali tag father sa tupalabaw o leader. Usa ra may pinakalabaw tuas langit, ang Dios. Pero diri sa yuta napoy mga figure. Figure, oh, sa tupa figurative nga pagkapader. Mo na ato mga pari, mga amahan sa pamilya, dili lang gani na. Bisan ganang leader nato sa usa ka syudad, no? Sama sa Dipolog. Ang atong mayor, tawgon natog father, pwede pod. Amahan sa syudad. Ang leader nato sa probinsya, pwede natog tawgon og amahan sa probinsya, di ba? Ingon ana. So, mao na nga kanang 1 Juan 2:18, kuan na siya, kanang usa na siya sa kana bang ebidensya o pagmatuod nga wala masayop ang Simbahang Katoliko sa dihang niingon si San Juan nga mga anak. Sa ato pa, ang iyang katungdanan day amahan. Kay gitawag man niya ang mga magtutuo og mga anak. Dili man kay brothers and sisters lang. Nga, okay ra gyapon unta. Dayon sa sumpay, no, 1 Juan, no, Unang Juan 2:18 hangtod sa 19. Nag-ingon si San Juan diha nga kinsa tong nibiya niining atong fellowship o niining atong pundok, isipon o tawgon og masakit nga pulong gani, no? Antikristo. Nganong moingon kog masakit nga pulong? Tungod kay kanang word nga antikristo sa ato pa kontra ni Kristo. Unya, tingali moingon ta nga, "Uy, nganong tawgon man kog kontra ni Kristo nga nagtuon man kog Biblia, nagtudlo man kog pulong sa Dios niya, nganong tawgon man kog antikristo?" Now, timan-an nato nga naay kanang gitawag og antikristo indirectly. Kana bang wa kang kahibalo nga imo na daing gikontra si Kristo. Wa ka kahibalo, sa ato pa blind ka nga sa imong gibuhat abi nimog naa paghihapon ka ni Kristo, pero tungod sa imong gibuhat nga nahiwi nga di na mao, dili na daig ka ni Kristo. Muna indirect. Paras ba atong si San Pablo, kanhi ang iyang ngalan gyud Saulo. Sa dihang gikabig siya sa Dios o sa paingon pa siya gikabig makabig sa pagkakristohanon, nahibulong si Saulo, niingon siya nga kay giingnan mo siya sa Ginoo, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako?" Di ba? Giingnan siya sa Ginoo, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako?" Naglibog. O naglibog si Saulo, la, anong gitawag na mahinoong ko gilutos nga matinumanon man ko, nagdepensa man ko sa tinuhuan, but pasabot sa tinuhuang Hudiyo. Oh, Judaism religion nga Diyos man po, di ba? Diyos man ang gialagaran. Nagdepensa ko sa Judaism religion. Kanang Judaism religion nagtuo nag Diyos. Nya nganong giingnan man ko ni Kristo, nganong giingnan man ko nga kanang nganong gilutos mo ako? Wa kay balo si San Pablo nga Kadto de iyang gilutos, buot pasabot kadtong bag-ong gisugdan sa atong Ginoo nga grupo. Kay mintag bag-o kay nagsugod to mga apostoles man nya gamay pa sila. Mao galing giingnan sila ayaw kahadlok gamayng panon. Oh. Kay sa New Covenant gud, ang pundok dili na tong Judaism atong pasakupan. Kadto nang gisugdan ni Kristo nga sa sinugdanan gamay pa. Di ba? No. Gilutos man to ni San Pablo, di ba? O sa dili pa siya San Pablo, Saulo man to siya, iyang gilutos kay nagtuo siya nga husto siya kay iyang gidipinsahan niya tong existing religion nga Judaism. Di ba? Kay kadtong Christianity, ila man tong giisip nga maoy ni supak, nahiwi. Oh. So didto nakapamalandong si Saulo nga nahimong Pablo nga, uy, kung ato dieng lutuson ang pundok nga gisugdan ni Kristo, sama ra dieng gilutos nato si Kristo. Ingon ana. So mao na nga kanang Antikristo, indirectly wa ta kahibalo nga ato na dieng gikontra si Kristo kung atong gilutos ang iyang tinuod nga simbahan nga gitukod. Oh, unsay giingon ni San Juan diya sa 1 Juan 2:18 ug 19? Ang mubiya niining atong pundok, isipon kuno o tawgon kuno og Antikristo. Na? So, sa daghang nagbasa aning Biblia, muingon yun, "Ah, dili, wa ko maigo ana kay nagtudlo ko aning Biblia." Pero kung kanang imong gibuhat, imong gilutos ang tinuod nga grupo o tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, sama ra nga gilutos nimo si Kristo. Ang atong premise ana kadtong nahitabo ni San Pablo nga kanhi Saulo. Nga naglibog siya nga giingnan si Ginoo, "Nganong gilutos man ko nimo, Saulo o Pablo?" Anong mayon tag Saulo o Pablo? Kay si Saulo gud nahimo mang Pablo. So naduha na iyang description historically, Saulo ug Pablo. Pero latest ang iyang description nga naila gyud siya kadto nang gihingalan sa Ginoo niya, Pablo o San Pablo. Di ba? Oh. So mao na nga kung atong gibiyaan ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, sama rang gilutos ni nato ang simbahan ni Kristo. Labi nagmubungat kag mga pulong against her. Babae man ang simbahan, di ba? Kay gihulagway man sa Biblia nga pangasaw-onon ni Kristo ang simbahan. Di ba? So mao na nga ang panaghiusa ato gyung tamdan. Ang tinuod nga simbahan nga gasugod niadtong unang siglo maoy original gyud nga pundok. Unya kanang namiya ra ba kanang kuan kayo, deceiving. Pasayloa lang gyud ko ha. Deceiving ngano man kay kanang mga namiya nag-organize og mga grupo nga ang gigamit Biblia, sa ato pa pulong sa Dios pud ang gigamit. Og tungod kay pulong sa Dios mao nang deceiving, tungod kay nganong moingon man ta nga, uy, kontra na sila ni Kristo nga nagtudlo man na sila Biblia. Di ba? Oh. Kay kinigong dili tinuod nga mga pundok, ato ning mapanag-ing niya ng kana galing dili tinuod nga bulawan. Oh? Kanang dili tinuod nga bulawan, kana lang ang mga pulong ako sa iyong litukon ha, kay lisod kay mo diretso kog pulong fake o piki. Kay daghang masakitan gyud, no? Kanang fake nga bulawan, tan-aw nimo na mura nagtinuod. Ngano man, kay pasinawan po na. Kay gusto laging awaton ang genuine. Oh. Sa ato pa, kanang fake, magmukha na siyang kanang maayo. Kay magpakita man na siya nga kanang genuine. Pero dili di ay. Di ba? Oh. Unya, kining tinuod, kanang tinuod nga bulawan, bisan pag matabunan na siya og lapok o imo nang kana bang unsa na puston og hugaw. Kanang tinuod nga bulawan magpabilin jud ng tinuod bisan pag tan-awon nimo, uy, naunsa naman, nilain naman ni kolor. Itom naman ni kayo. Dili naman ni bulawan tanawon. Pero tungod kay tinuod gyud siyang bulawan, bisan pag nalahi na ng kolor, itom na na o gitabunan nimo naglapok, magpabilin gyud ang iyang katinuod. Pero kana galing fake nga bulawan, bisan pagpasinahon nimo nag-ayo, no? Nga tan-awon siya, mura na gyud siya tinuod, magpabilin gyud ng fake. Ingon ana pod ang tinuod nga simbahan ni Kristo. Bisan pagtabunan og lapok kay gisulod magyawa, di ba? Oh. But pasabot, daghan pong mga skandalong nahitabuan ning simbahan na. Una, panahon pa gyud sa pagsugod niining pundukan ni Kristo, di ba? Naa man to'y naghudas. Di ba? Ang simbahan nga gitukod ni Kristo nakuluran og hudas. Pero bisan pag naa nay hudas sa simbahan nga gitukod ni Kristo, wa gyud mawala ang iyang pagkatinuod. Di ba? Nga kadtong gisugdan ni Kristo, tinuod gyud nga pundok kay tukod man to niya. Bisan pag natabunan o di lang siguro matawgo na tog natabunan kay naa man puhi maayong nakita ato ang ubang mga apostol nagmatinud-anon man. So ingnon ta lang, bisag nahugawan ang maong pundok kay naay naghudas, dili gyud mawala ang iyang pagkatinuod. Kay tinuod man gyud siyang tukod ni Kristo. Pero kini mga pundok ron nga giunsa man nila ni pagpasinaw nga tan-awon murag yung tinuod nga bulawan o murag yung tinuod gyud nga pundok. Pangkutloon ng mga bersikulo sa Biblia. Panghimuong doktrina nila ang mga pagtulunan des Biblia. Di ba? Sama anang naay grupo nga nagsugod niya itong 1863. Dili si Kristo maoy nagtukod. Pero tungod anang ilang pagtulunan nga kinaaman pud sa Biblia god nga nahimo gyud ng Sabat ng Sabado. Oh, nya gitahod po na ni Kristo bisan sa mga apostol. Pero sa tema nato sa Sabat ato ning matuki. Naa na siya kausaban ang panglantaw ng Sabat. Wa ko'y panahon sa pag-discuss ha kay dili na mo atong topic. Oh. Nya tungod kay naa na sa Biblia ng pagpangingili ng Sabat, mao na nga tan-aw na to ang ilang pundok, mura po silang tinuod, mura magbulawan bang tinuod, kay naa mas Biblia ilang gitudlo. Pero ang pangutana, si Kristo ba ang gasugod anang pundoka? Si Kristo ba ang founder anang pundoka? Dili gyud sila kahatag og ebidensya nga si Kristo mo'y gasugod ana. Gani ato man ganing makita sa history nga babae gani ang prime mover anang pundoka. Si Ellen White, no? We respect her, no? Atong gitahod siya. Pero at kinahanglang atong ipadayag ang tinuod diri, no, sa atong programa. Nga dili si Kristo mo'y gasugod anang pundoka, kundi si Ellen White. So, ngano makaingon ta nga mapanag-ing nato ng grupuha og murag bulawan nga kana bang fake, tungod kay tan-aw na to mura magtinuod kay naa man pos Biblia ang teaching kanang pangingili ng Sabat o kana pong dili pagkaon og katong giinaisip sa unang mahugaw. Naa man po nas Biblia. So kung matudlo na nila unya ang mga tawo nga ilang gitudloan wa kahibalo nganong giundang na ng pagtulon-ana og nganong Domingo na, kung ang mga tao dili makahibalo nganong na Domingo na, unsay wisdom ana, mao nang tinuod yun ning ilang grupo kay naa mas Biblia ilang gitudlo. Di ba? Pero ang pangutana, si Kristo ba'y gasugod anang punduka? Mao ba ng punduka kadtong nag-ingon si San Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga kadtong nibiya aning punduka? So ito pa, existing na ning punduka kining tinuod nga gitukod ni Kristo unang siglo pa. Unya kadnang 1863 nagsugod ang pundok, no? Nga gi-organize pa gyud og babae. Oh. Unsaon pagkatinuod anang punduka? Oh? So mura lang gyud og tinuod tan-awon tungod kay ang mga teaching naa diha sa Biblia gikopya. Pero ang originality sa pundok dili gyud nila maangkon. Kay wala gyud sila magsukad panahon ni Kristo ug mga apostol. Di ba? Pero kining Katoliko makatrace gyud sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Bisan gani ang pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo mukuan ana mupamatuod ana nga only the Roman Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. Di modo maoning punduka ang nasumpay gyud sa grupo sa mga apostol. Pero bisag tinuod ning simbahang Katoliko tungod kay natabunan og mga abuso sa mga pari, mga sa pana Dili maayong gibuhat sa mga sakop. Oh, bisan ako, kung duna ko'y kinisibiritas inyong servant, no, aning programa ha. Kung duna ko'y gibuhat nga dili maayo. Oh, sama ra gihapon gihugaw-hugawan nako ning simbahan ha. Di ba? Oh, gitabunan sa mga abuso, gitabunan atong Dark Ages, abuso panahon sa Inquisition, abuso panahon atong Crusade, paabuso atong panahon sa Dark Ages. Mao na nga tan-awon nimo ang tinuod nga simbahan mura nag kuan dili tinuod kay lapok naman ang nakita. Pero ako, kung estudyuhan ako ang simbahang Katoliko, dili lundon lapok akong nakita. Pagkadaghang beauty, no? Naay San Lorenzo Ruiz, naay Padre Pio, naay Mother Angelica, Santa, so pagkadaghang beauty aning simbahan na. Tungod kay tukod ni Kristo. Pero kay naiyawa manggod pod nga maninintal, iyang lubugon, iyang hugawon ning simbahan na, mao nang murag dili tinuod. Di ba? Oh. Mura pagalig tinuod nimo tan-awon ng dili gyud si Kristo mo'y nagtukod, di ba? Kanang mga gagmayng pundok para sa anang sa ilo lang gyud ko, pero kinahanglan ibutyag yun nato di. Naibag orong kusog kay nga grupo kanang CCF. Oh. May na manudlo pod ilang mga pastor. Oh. So pwede nato na siyang ilhon nga kinilaging dili tinuod nga pundok magmukhang tinuod tungod kay ang mga pulong gitudlo na as Biblia. Unya, maningkamot po na sila nga maayo ilang mga buhat. Pero kung atong eksamino ng ilang grupo, kanus-a ba na gasugod? Panahon ba na ni Kristo? No way. Kay awahin na ng mga grupuhan na himugso. Di ba? Oh. So wala nila matuman ng giingon ni San Juan kadtong nibiya aning punduka dili isipon nga tinuod nga sakop kay ang nibiya isipon manggaling Antikristo. Moingon kog Antikristo indirectly kay wa sila kahibalo nga ila daing gisupak si Kristo. The moment nga atong biyaan ang tinuod nga simbahan, sama ra nga gibiyaan nato si Kristo. Para sa nagmagtiayon, no? Nga ang lalaki, ang amahan, nibiya sa iyang asawa. Ingon ana ra gyud. 1 Juan 2:18 ug 19. Pero daghang kay mga teaching aning simbahan na nga kailangan jud ipaliwanag. Muna nga dapat ato gining gahinan og panahon para masayod ang kadaghanan kung dili manggalitanan sa katinawan nga maparehas mo nako ba o sa uban nga nakabaton og kahayag mao nang wala gyud mo biya sa simbahang Katoliko, no? So hangtod sa sunod Domingo pohon padayon ta kay wa pa gyud nato maayog tuki tong katong 1 Juan 4:6, no? So hangtod sa sunod Domingo pohon sa amang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN.